vlog! Hi mga kailog! Vlogger ako! Oh my God! Hi guys! Welcome back to my channel. So it's me again, Ivana Alawi. Isa pa! Ayan din mag-vlog. Kuya na kayo. Ulo na kayo. Hi guys! So, unsa itong button din? Magdulat pa karon on bawal ang tama challenge. Bawal ang tamang sagot. Challenge. Nakakalag-story. So karon Bawal ang hindi tama. Bawal ang hindi tamang sagot. Mechanics ani aton dula karon. Kay. Bawal ang tamang sagot. Sige. Ali. Sige. So mag-drawing sa likod ni Ate Aline or something. Dayon, dapat mumatch ang drawing sa isa ka player diari sa whiteboard. Katong gisulat. Kaya kung layo ra gid gani kay ang drawing, pili lang. Ana lang. Wala yung score. Ayun pala kay eating. Mechanics, so pa dyan consequence. Oy, dapat tayo na consequence. May consequence. Nakita mo itong balde dito ni Lulang ng mga ulod. Mukuha isa ka ulo dito kung kinsa maging team ang matindi. Dapat mo. Dapat ito. Nakasa na intro. Yes, so ato. Depende ninyo kung inyong puniton, kamuton, or inyong tusokon. Saan ba ang puniton? Dili, Dili, kamu. oo. Ano? Yan eh, ikaw ka. Pwede puniton. Pwede kamot. Welcome to my guys. Ano, vlogger na ito guys to? Na-vlogger na tanan din. Agawan. So, kani, nanagtay bunot-bunot. So, kinsa-sisay per team. Per team. So, team 1, Indong and James. Indong isa. Isa. Sa mukha sa Indong and James. Jiboy. O, tira po natin bagay mo. Guys, no, may vlogger. Hi, mga kailang. So this is... Focus. James Reed! So guys, nga vlogger, remitanan sa karoon. Ang mag-view na po kay camera ko ka. Wala kayo mag-vlog, mag-video na tanan. Mag-video na tanan. Oh no! Tungan. Isa something! Second, kay si Ate Ali, nagsatikana. Okay. Dayon kami, dayon Ang team. Kami dayon team. Sige na, bunot na. And Kiru. Ay, first team ka mo. Kami ang first. Yeah, this is my first bunot board ko. Isa man. And my bunot is... Sige, go! Sige, pakita mo sa kuwang-kuwan. Ang ako din. Bye! Bye-bye! The timer starts now! Nakamang drawing ron. Iduot ka may... Wait, makil niya. May drawing sa 2 first. Ay kalimot, 1 minute ra. Kaya mo dong. Moy pa na, timer stops na! Time sa usan ni boy! Panty! Oh ha? Atong itandi, panty. Panty naman. Kasi nakapanty ana. Pizza! Panty, pero kanan sa na. Abi mo, B. Ano yun? Kabuang. Pang! Ito na kanin guys, atay draw para yun mo. Sige, timer na ha. Wait sa. Stalib sa. Ay, siya tangalan rin. Timer starts now. Ballpen. Ballpen.
Harawa sa imo haboy, hagunitan na naras ba? So mo na i-open na ang kuhan guys no. Dinahiyan. Yang gibuhat ang dulra. Bye-bye. Para tag na. Una na lang daglima. Una na naglima ka premyo. Building it meron. Hala ka. Wa na, sinana. Wa na si Ate Allen, way na drawing. Malibig. Malibig na saan sa yung drawing. Iduot po na imo ang kuan. Giduot na biyan na. Hoy, Dan! Hala, wa gyud na drawing. Ay, tanaw na. Klaro? Uy, gabasa. Hoy, dong. Nana, dong. Ay, aman to. Okay, timer start! Now! Ikaw ni Allen, bahala kung simple ra ba imong drawingon or complicated. Artist man ka. So, lang nagpinatan kayo sa. Tantaw na kay Ali. Ay, isa-isa niya na. Kani okay mo agi. Hala. Balik na. Oh my God. What is this? Ayaw, ilisa na. Timer start. Ay, stop! Timer start. Stop na. Time na, oy! Nag-iris po di kyan na. Amo na, gitandi yung drawing. Gitandi. Na, iris. Ay, iris na. Hi guys, welcome to my vlog. Hi guys, welcome to my bag. Muna yung last one, output nila guys. No? Ang ilang tuwan guys kay dinosaur. Dinosaur na guys. Ibutang sa comment section below ko. Ibutang sa comment section below kung kuhan. Dinosaur Dinosaur ba or turtle? Ilang tao ba? Yan ka na. Ang ka na eh. Unsa may mga pamatik unsa na siya guys no? Unsa na siya sa inyo ha guys? Wag na human. Sige, unsay na bunot? Ha, sayo na kayo. Na, batia, oy. Ibalik. Ibalik. Sayo na kayo. Tawang ka kung say. Kami naging madawag ani. Ulo na ilong. Ano? Saya ito may vloggers eh. Now. Ayaw, tuturo. Starts now. One. The first. Kana. Balik. First. Maro, insane na kayo. Sabi ka sa'yo. Kamid. Second to have. Nasakto. Itandi. Nakadahog siya mo paano. Nakadaog ang mga animals. Sayon ra kaayo. Sabi na kung iyahang unang gimuan kay katong-katong pa sa ulam. Pero dito yung kraman si Kian. So no, natagnaan nila kung unsa ilahang mga kuan. Kung unsa ilahang dapat tagnaon og sunflower to siya. Tura sila ang mga nakadito. Si Mel og si Ate Nana. Kiana dapat. Si Ate Kay. Uy, naapa. Ay, naapa. Subscribe ko sa channel. Naka 1 point sila. Okay, kay Anro, subscribe mo sa channel. Dahil follow yun sa Facebook. So busy siya kaon. Kana daw, sige daw. Kana. So guys, no, that's it for this vlog. See you tomorrow. Kana. Sige na, go. Go daw. So
So kato siya guys, first round pa to siya and karon ang ilang nabunutan kay oh. Sige, unsa na dong. And okay. 1 minute. So 1 minute ra. So guys, no 1 minute ra ang amo ang that's 1 minute, see you tomorrow. That's 1 minute, see you tomorrow. Sige, mag-start na in 3 2 1 go. Guys, no. Hindi na rin. Ang muna niya, output niya guys, no? Output niya kay wala good. Gaduhin sa tuglog-tuglog guys. Pataka lang. Pataka nagpasagad. So ang final output guys kay ang Itande. oh, itanda mo na siya guys. Ang ipaan kay corn. Corn na siya. Corn siya guys. Pagkawa na. Asa mo ni? Bugas-bugas sa nawang. What is this? Unsa ni Atiki? Corn. Wala mo ko'y orange. Ay, corn. Oh, corn. And wala siya nakatagan sa ikaduha. So ako naka-first tayo. So, kami good na daw. Okay, that's our challenge for today. Bye-bye. So guys, no, that's Ay, naadaw ko. See you tomorrow. That's 1 minute. Wala na. Sige, kaon din, mukbang. Ang consequence. So that's it for this vlog guys. That's 1 minute. See you tomorrow. So guys, no, bye-bye day. Kaon kay kaon. So guys, no. Mukbang ni mukbang. Wala na tayo hindi guys. That's it for this vlog guys. That's it for this vlog guys. Like, comment, and subscribe. Taning kamot siya, oh. That's it for this vlog guys. Like, comment, and subscribe. And ring na yung bell. Wow! Yan na siya. That's it for this vlog guys.